Nami butong kasi ay nakakawat mig butong. Nay kusog kay mo ay. Amo ning say nga ni. Amo ning sabawon o say lamawon. Sabawon ug lamawon mao nagot. Lamawon ug sabawon. Pa-register lagi na ron yung SIM. Okay. Ma-register di ko. Pwede pa magabi na may time gibigay. Yeah, ikaw magmaan sa dal. Na ay na promise din lagi. Ay magilis ka SIM card, register pa magyapon na. Oh, register ka pa pero nya sayang imo. Magilis na ako SIM card. Yang imo kuan? Facebook. Facebook. Mangitaan mo na kuan. Tanog. Saman. Kasi kita ano eh. Asa mo kwanta? SIM. Hmm? SIM siya. Oh, magpalit ng SIM. Hindi mo to, i-register to ng mga SIM card. Yeah! Kaya siya nga butong na ka, di kaya siya, kuhan, Mura siya butong. tumura siya butong ba? Maninod kang butong, mura butong ba? Ang butong, ang mura butong. Putlon. Bot niya ilabay. Okay, sa'yo limpyo kayo.